Tayo pa natin, balik na to. Hindi, pagka natin udah guys. Kami kumata, dumara tayo guys. Yun, nagmanda, yun. Turo kayo guys. Turo kayo guys, no kasunod yun, pakatingas to guys. Ngayon, nabulbul na ba, ginapan na. Okay guys, let's go. What this? Rigid na jumaba, rigid na jumaba guys. Ngayon, nakamindas. Nakamindas guys, na waterfall. Nagalastik, batok-batok ito guys. Nagalastik, batok-batok ito guys. Guys, kumain nyo guys. Master kayo tibat ba ito guys? Ini ay ito ipaipid guys. Ay bantakan tibat ba ito? Tapno nga maanod. Ha? Master yun eh, tibat ba ito mo ka? Tapos yung basit. So, ito na dapat star na ito eh. Galing nga ito tayo. Kaya pa nakasta. Ano yung pandagan? Ito, kadbun tayo. Mabato na. Basta. Yawa talaga ng mesa na. Garling may labs. Sakam. Grabe eh. Para makalati, ano ito? Para makalati pating. Hindi, tingnan tayo na eh. Pating maalan na ito, pating. Di barak pwede mesut doon. Pero dua pa gayam di bangut ko. Sini oh. Bareng di kasangatan. Na. Hello guys, good morning. Ay, tagsangat ipakat yun. Dahil ito yan. Guys, ay subscribe kayo man sa channel tayo, YouTube channel tayo guys. Ito, ibabati pa lang. Kasi ito, ibabat ng grog, yan tipakat tayo guys. Pakat ko tayo, bali nga to. Ipagalat, idang. Manito, sample tayo manito. Sample. Hindi ko manood. Awan guys. Naala na. Ay, da. May isa. Ito lang ito. Sige, rugit ito yung diba guys. Hindi ka puting gagawin. Huwag mata. Dumala tayo. Guys. Hindi sa talo lang tinis mga batel. Natin guys.
At siya na ano. Dalam eh, di malam. Di may napakat guys, pating ganti ni. Yun ang pating ganda. Yun at siya nandun. Kita dito pakat ini. At siya na ano, dito yun. Pero pating gana, dalong di kalman. Tapos malabo eh, dalong di kalman. Ngayon, makawan na alanan. Sinatat siya nandun. Oh, dalong lang eh. Barang ala na lang tao. Makitaan din natin. Kaya atin. Hey guys ni. Nakaluwan dikit ito. Dukuman ala na. Batid. Ay lata. Hindi siya danala na. Thank you. Dukuman ala na. Yeah! Dalag tamo may isa. Nala na. Ay, ako naala na ito. Ini isa ada. Dala niya. Ito nyo guys. Ito yun. Bakti nga guro. Ito ma. Dah, gimana nanti. Ini. Lord, I thank you for the sunshine. Thank you for rain. Thank you for joy. Ado ko maalaala na. Malabo ko nung dito dalong grabe. Sina ano? Ado ko ma. Yun, sila oh. Galaw sila oh. Hindi mas ito yung ano, jumping salad. Yung nalalat yun. Hindi bangera, parang ato eh. Ito. Unang pantaw, meron. Ayun, nakadalawa. Yun sila guys. Dalawa. Ito, marami lang ito. Sana ang banda. Meron din. Look. Ayun ah. Saan ka? Ano ito ba naman? Meron huli ito ah. Meron na naman tatlo. Oh, apo nakadete ni. Apo, nakadete. Nakadete guys, nagdraktil na guys ni. Gusto ko maaming guys. Mayat guys, dito pagpakalak ng manong guys. Pagkaduak to eh, di kapsat ko. Nay! Nagyuwa ka ni. Nay! Okay guys, waktu ta kapsat ko itong malong. Ay, waktu bintatan ko guys. Nay, ado guys nay. Dito yung karyente yan guys. Amo ko lang ko guys.
Oh guys nih. Okay guys, kita nih. Ini terletak. Ya. Nih, terletak nih. Hello. Patik ko na guys, tuh. Saan ko may subyanan? Siguro maamin guys ni. Dami naman. Yan oh. Kani oh. Pat. Siguro maamin. Sa? Oo na yung tamba ko man. Siguro maaming kaduna. Yanak ko na taletan. Huwag sangat tila tabi lang. Ne? Dito na eh. Dito na eh. Ini. Alright. Terutama temen beli tahu guys, ini beli di pwede nagpakat guys. Terutama may isa mula zero guys. Pera guys, binaala na kasi jibangin umpos na ala da tumalmalas jibangin. Oh di ba so kamu dua. Oke, bisa talo. Dua. Tiga ya. Nah. Kita ada. Tiga guys nih. Itu nalala na para sa bis din eh.